samtang gipakuratan ni Senador Amy Marcos ang nasod kagabi. Human iyang giakusahan ng iyang igsuon nga si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga tigamitan og illegal nga drugas. Straight to the point. Ingon man ang kapikas nini nga si First Lady Liza Aranita Marcos. Kuyawa ining kalakiha kumaohon mahigalag tinuod ning aligasyon ni Amy. Gumikan kay laliman ka mga kaigalang ang igsuon mismo maunay ni aligar. Gumikan mga kaigalaan kay kung imo matanaw si Presidente Bongbong Marcos medyo naghiwi-hiwi namang baba. Pero kutobras pagduda ang mga tao. Ang grabe ang kagabi mga higala kay igsuon na mismo. Straight to the O point. naging resulte may galas kaagi ni BBM sa gagmay pa sila og hangtod nga naminyo na mga sukin tigpaminaw. Sa kabugat ini maong aligasyon mga kaigsunan. Matod ni Senadora Amy Marcos ngatong 2016 na apil na sa listahan sa tigamitan og druga si BBM uban sa laing mga celebrities. Straight to the Apan point. nihangyo kini ngadto ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte tungod kay matod sa kapulisan unahon pagukod ang mga pusher og luwason ang mga user og naluwas si BBM.